Hapon, ma'am. Namoy kailan din Sonia, ma'am? Sonia Ansya? Ay, ikaw si ma'am. Nami diri ka ma'am, taga dami sa BCS bitaw. Member ba kang BCS, ma'am? Membro. Karon? Kapila na ka nakalon? Kapila na, uy. Dugay-dugay na ka naglon, ma'am? Uy na, mga. Pila na yun? Karon ang last ni mo loan, pilay mong gi na kuan mo nga loan? 6,000. 6,000, pilay mong bulan. Kaya makuan manggod ko ng sinima na. Sinima naman na. Sinima na imong kuan. Pila pong simana ni bo? Kuan, 470. 4,700. Dala sinima. So, namagod may diri karon, ma'am, nata may mga programa nga zero interest. Basi ganahan ka mo abil sa mong programa, ma'am. Nga mo ni mapakulo ron. Nga zero interest. Calamity loan. Pila po'y kuan. Mo basta zero interest, ma'am, walay tubo. Pila po'y primero loan o kuan. Depende sa mga pero makita sa system kung may ka magbayad. Depende na ni pila mo maka. Sige loan. Unsa magusto mo gamay, pwede ra pod ikaw lang mo kuan, pila imong gustong ilon. Gagi mo ilay mo ha? May lang mo. Mga 5,000. Okay ra sa mo? Kaya ka nang makaya ra nako kay nalain ba ning byuda walay. Byuda na day ka? Walay man ning ginabuhi. So walay ka nagminyog usab? Ay, isa oy. Nga naman. Kapoy din, ma'am. Kamo, himo ra nagbugli ana. Sige na may pakita sa imo ha ko para masabtan gid mo maayo. Among programa karon, ma'am. Na diri sa sakyanan. Pwede na tanawon. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas ninyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nahihina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo nga'y aalalayan at akaintindi. Pag lumuluha ay patatahan. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! So, darap ang loan. Bayad sa loan. Yun siya, ma'am. Marta. Happy birthday! Mo na ang loan, ma'am. Nanay kwarta daan. Okay, nya. Kantahan sa kanang happy birthday. Tahan sa natong happy birthday. Lingkod na sa ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle, ma'am. Happy birthday! So, na yung message, ma'am. Wait lang ha. Dito na. So, anak sila, ma'am. Happy birthday, mama.
Unta, hatagan pa ka sa kahitasan o taas pa nga katuigan. Nga moabot sa imuhang kinabuhi. Kabalo ko, dili ni enough to give you back. Og unsa imuhang sakripisyo sa amua. Isip usa ka inahan og tatay pa sa ato ang pamilya. Gusto lang nako mapalipay ka this day sa imuhang birthday. I love you so much, ma. Magamping ka kanunay, ayaw pasagdai imuhang health. Ang imong anak nga buutan, Joy. Ayun. Arima, birthday wish nimo sa imong mother. Birthday wish nimo. Birthday wish na ko ni mama nga tagaan pa siya daghang katuigan siyang kinabuhi o mayong permi nga mayong lawas o kanunay gyud ang Ginoo magauban kaniya kay isa man pud siya sa frontliners. Nakabalota sa atong sitwasyon karon pero masayod mi ang Ginoo di siya kasagdan. So ako lang yung gipangayo nga tagaan pag gitsagdagan pang mga katuigan. Happy birthday, ma. Okay. Ano ba? Birthday wish nimo, sir, sa celebrant. Birthday wish nako sa akong magulang. Tagaan pa siya sa Ginoo taas nga katuigan sa iyang kinabuhi. Bisan mabuang at iyang height. So, taas sa so, happy birthday. Okay. Ano lang, ma'am, sa may message niyo sa iyong mga anak, ma'am, nga naka-surprise ani kay Ma'am Joy. Unang-una, nagpasalamat ko sa Ginoo sa iyong pagkamayo sa akong kinabuhi. Awa ko magdahuman ni mao ni ang imuhon sa akong anak. Bisag tuwa siya sila yun, pero nakisa na ko niyang pagmahal sa kuwa. Salamat, Joy. Salamat, Joy. Magkapadayon ang pagkamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Bisag na ka sa layo. Nasayod ang Ginoo sa imong kinabuhi, uban sa imong pamilya. Isalig na ito na sa tanan sa Ginoo. Salamat sa tanan. Nga ang Ginoo gayon magagiya sa among kinabuhi, uban labi na sa akong mga bata, yang mga igsuon. Nga makita gayon nga doon na kami pa nagiusa, kalipay. Labi na ka na kung ilang inahan ang nag-insal sa paggiyakan nila. Ang Ginoo gayon magatabang sa paggiyakan nila. Wala ko'y mahimo kung wala ang Ginoo sa akong kinabuhi. Salamat, Joy, sa imong pagkamaayo, sa imong gugma nga imong ipakita nga karon. Ako magdahom nga mo ni mahitabo. Salamat gyud. Ug labi na sa nagdala diri, di man po ni maabot diri kun wala mo, sir. Ma'am, salamat nga ang Ginoo magagiyakan ninyo nga maga-safety sa inyong kinabi labi na karon sa atong mga panahon. Pero ang Ginoo magapanalipod kaninyo. Salamat ninyong tanan. Ito na? Okay. Happy birthday! Picture. Maligayang bati sa